Bantayanan bagya kasamang supakon yun nato ning balaura ni. Kini bagya kasamang anti red tagging bill nga giplanuhan karon nga iduso nila bagya kasama sa Kongreso. Kay og mabalaod na ni bagya kasama sama nato dinhi nga nagkinibitang asdang bagya kasama sa kabut-buton o kasatanas. Nini bagya kasama ang mga teroristang komunistang grupo o kini bagya kasama ang ilang bagya kaalyado nga nagpakaligal. Kita bagya kasama busulti taanig nila bagya komunista mamiligro ta bagya kasama gumikan kay pwede na tapaylag kasong kriminal kun simbako mapasar kining anti-red tagging bill diha bagya kasama sa Kongreso o diha bagya kasama sa Senado o magpirmahan na kini bagya kasama sa atong Pangulo. Doon ka rin sa straight to the point. Kuyaw niyo bagya kasama o kay kanang mga miyembros karapatan, kanang miyembros Gabriela, kanang miyembros anak pawis, miyembro bagya kasama sa kanana ang bayan muna, kanang teachers, kakumbiktado bagya kasama ng ilahang leader, nga si Franz Castro. O gino ni mo bagya kasama na nga aliado ka sa NPA, delikado ka. Pwili ka na bagya kasama, mapailag kaso. Bao na bagya kasama, kadelikado karon. Now, bantayan na ni, gubikan bagya kasama kay Karo bagyod nga pinaagi bagya kasama ni ining red tagging bill og mahimo na ni bagya kasamang balaod. Mao ni bagya kasama ay ilaha bitaw murabag kanabang impunity ba? Murabag bagya kasama bagya ilaha tabing. Ha? Mao ni bagya kasama ilang shield. Aron bagya kasama dili sila mahilabtan. Dili sila bagya kasama mahilabtan sa ilang pagpakaron ingnon bagya kasama. Nga kunuhay naa sila sa side sa gobyerno. Kunuhay bagya kasama naa sila sa side sa demokrasya. Okay? Unya bagya kasama pinaagi nining maong balaura. Magkahimo na sila bagya kasama sa bisan unsa nilang buhaton. Labi na bagya kasama sa pagsabwag og mga atrocities, pagsabwag og kasambok bagya kasama diha sa baga kabadikanhan, pagkakanan ang gitawag dato nga babad. Niyan ang baga pangkalambuan nga aspeto, diha bagya kasama sa baga hilit-hilit nga mga barangays, sama bagya kasama ning gihimo karon sa NTF-ELCAC. Nga bao bagya kasama nakahatag og kanabitang gitawag dato nga pangkalambuan nga aspeto bagya kasama sa 9,336 kabang nga barangays bagya kasama sa atong nasod Pilipinas nga kaniadto bagya kasama affected barangays kini conflict. Affected barangays kini bagya kasama panahon sa ato ang bagya kasama nga pakigbisog paniining insurensiya.